Hello everyone, welcome once again to LV Amor Cares. Today, magama ako part 2 niadtong ako ang kusog-kusog nga video unsaon pagwagtang sa kabuhi ug lipong sulod lamang sa 5 minutos. Ako kanang hisgutan karon ang title nako niini mao kanang unsaon pagwagtang sa kabuhi ug lipong sulod lamang sa hamubok nga panahon, no? So, without further ado, magsugod kita. Dili na tayo kalimod, gadaghan kayo nag-antos karon sa kabuhi, sumala sa atong nasinapi o atong mga na-experience, no? Experience-wise, usa ako ni anak sa nabiktima ni anang kabuhi. Pero karon kaloy sa Ginoo, with His favor, wala na gyud ang kabuhi. So, tingali mangutana tingali kamo kung giunsa nako kana siya pag overcome. So, dili na to ikalimod nga sa primero ana medyo ang akong nabati gid ato mo action bitaw ko kalipong pero dali lang, no? Seconds lang mura ko mo ana ba uy mura ko nalipong, no? So wala lang ko na kung giambat, wala lang sige ko lakaw-lakaw ako ra usa during sa ako ang prime years sa akong pagka-empleyada sa library, no? As librarian. Kita niyo sexy pa kay ko. Tight-fitting clothes, no? Ang akong uniform, mini skirt ang akong, of course, mini skirt, no? Dayon stockings, naka-high heel, no? So, yun na lang ako ang lifestyle kani adto sa una. Dayon, I eat everything. Ma-fatty, ma-oily, ma-sweet and sour, kanang maunsa pa din. No? Kanang wala yung ko limit sa akong kaon. I eat everything. Mao kana no, sa kunsa na lang, no? So, magsige ko mo muana na ko nga. Ug moduko gani ko. Wala. Ipong man ko na unsa man ni. So, wala pa po ko ideya ni adto, no? So, kung ako dito ang talandungon, looking back, tingali ko na akong na dunay nakasulti kanako nga kanang murag pa inyo na dito siya sa kabuhi. Dili tingali ko maabtan og mga 15 years nga mag-antos sa kabuhi. And so, wala lang to nako, no? And so, hinabot ang panahon nga, gadulo ko kaugtinya, dito na-trigger siya. Na-trigger ang akong kabuhi, ang akong acid reflux, na itong gadulo ko kaugtinya, hantod nga, ni grabe na din siya. Kanang mag-vertigo ko. Grabe kayo akong vertigo, no? Kana yung murag yung biyo, na akong lipong, no? Aside from that, wala na ko masusi, kung saan din nakapa-vertigo na ko. Dili man ko anemic, no? Dili ko hypertensive. So, tanan-tanan gi-check, okay man ko, dili ko diabetic, no? So, wala gid anak. And then, kantod nga, nakuanan di ay nga akong dalunggan, dunay ko ear infection, middle ear. So, motoy usa sa nakapalipong ako, so, na-check na to siya. Pero, malipong gyapon ko, sagol kabuhi, mamugnaw kong singot, mugnaw na akong singot, dayon, kuan jud kayo, maot jud kayo ang ako ang feeling, no? Kung muanda lang akong acid reflux o gatong vertigo, magkuyog magina siya ang vertigo o acid reflux, dayon, lain jud kayo. Pag isaon ako, di jud madala. Dugangan pala, muhiyak akong tiyan, inighiga na ko, no? Na wala ko kasabot ako, nganong muhiyak ang akong tiyan. So, mao ko na siya, wala na ako na ika-refer sa gastroenterology na mo nag-monitor sa ako ang acid reflux. Nawa ko na niya masulti nga, nganong maghiyak din akong tiyan nga, musinggit yung ko, kasi ko ganahan mo higda because muhiyak ang akong tiyan. Hangtod nga doon ako'y fear niya ng katulugon, di ko ganahan matulog, di ko ganahan mo higda, kaya kanang ang hiyak yun, grabe, no? Grabe yun kayo ang hiyak. And so, mo to, ang gastroenterology, resitahan ko o PPI. Pero primero ni anak, ang resita na ko katong mga digastrin, katong mga antacid, no? Kaya mo naman ta ng mga antacid karon na to. So, dili lang ko mo-mention ng mga brand, although ilado kay ng mga brand, pero dili lang ko, ang generic lang akong i-mention, antacid, no? So, kay bala kita, doon ay liquid form, doon ay tablet form, doon na po ay katubalang murag bitaw o i-melt lang siya sa tubig. Dahil mo iinom
murag kauban ang mga sodium bicarb, no? So nahinom na ko na. Pero wala say klago og naay mga don'ts, na ay mga bawal nga dili kanon, dili imnon. So gainom tuod ko ato, pero as usual ang akong eating habits, ang akong lifestyle wala man ma-check na nga sige ra pong kagkaon hangtod nga may grabe na gyud siya. Ang akong lipong grabe na gyud dayon kadto laging muhiyak ang akong tiyan. And so mao to no ang akong na matikdan ni adto dayon gawas anang muhiyak akong tiyan, malipong ko, lain akong kwan mag throw up pag yun ko, magsuka yun ko to the max, nga murag kana akong tinae murag mabalintong, no? So aside ana, wa yun nga mulang ko niya kung kuko. Maingon na din ako mga kauban, hiluan man tingali ka mamno. Nya ka di man kumutuwa ng hilo. Ko tsura hilo. Ila naman kung patilaon og lanay ko, di ko pila ka kabuk ng tila-tila na ang inyong lana, no? So muna na ang akong kuan. And then mo to siya vertigo, mag throw up ko, magsuka gyud to the max, dayon mulago mga akong mga kuko, muhiyak pa gyud ang akong tiyan, dayon muro to lain jud kaayo, no? So ang doktor mingon na gyud, tay pa wa kanyo ka mauli, wala man gyud dok, unsa gud niya? Likay ani nga pagkaon, dili ni, bawal na. Hangtod nga ang nahabilin sa iyang ipakaon, bland food. Kung magisgot kitang bland food, kadto mga way lami, kadto mga tinola, mga sinugba, mga laukoy, no? Mga inana, dili ganahan ang atong dila, pero mo'y paborito sa tiyan. Kalagmitan ko nato, kadto mga ang atong kanon, ang ganahan sa ato ang dila, nga dili ganahan ang atong tiyan. And so, ang doktor, bland food, mintras tanto nga naa pa kay kabuhi or acid reflux, bland food mo ikana patuo o gusto kang maulian. Pero di ka gustong maulian sa imong acid reflux sa imo ang tanan-tanan, hala, kaon diha. Dala na, o anaon man kas mga doktor, dala na, asa ipadala sa kamatayon. Dadoon sa minteryo, dadoon sa pagkamatay, no? So, mao to nga I struggled a lot, no? I struggled gyud ko kaayo anak. Dayon hangtod nga gihinay-hinay na kong kontrol ang akong kaon, perti na kong niwanga. Perti gina kong niwanga gyud as in skin and bones, no? Niniwang gyud ko kay di naman ko ganahan mo kaon kay walay tulog, nganong walay tulog, mahadlok ko matulog. Dayon dugangan pa sa heartburn, kanang heartburn kanang bitaw sakit mong dughan nga mura ka dili kasabot. Mura ka giatake kasing-kasing sakit imong ani pero wala ra di ito. O dili ba musaka pud imong ani mag-aslom gyud kaayo ng akong ani kana akong tunlan, no? Agi sa acid. Hangtod nga hilabtan yang akong tinnitus, kay duna sad ko'y tinnitus. Hilabtan yang akong sinuses, no? Kana akong sinuses kana akong sip-on. Grabe kay siya manghilabot ni anak. Munay usa sa akong mga video do na day kabuhi a multitasking disease. Kay multitasking gid siya kay patuyang lagi siyang trabaho sayang kiber mo diha, no? So ang akong ulo labad dayon tampihak dayon dayon kasabot murag ikalamatay na murag Lord. Kuhaan na lang ko gikapoy naman ko Lord na unsa na gud ni, no? So doon na po ikalambigitan na ng atong spiritual life, no? Doon ay kalambigitan. So dagantang videos diha. Ang ako lang karon magama kog part 2 niadtong ako ang unsaon pagwagtang sa kabuhi o sa lipong sulod sa 5 minutos, no? Ako to i-explain ninyo ngano nga nahitabo to nga 5 minutos. Karon sige kung ma-hospital, balay, hospital, balay, hospital, balay tungod kay malipong magsuka. Dayon muhiyak ang tiyan. Wala ang akong sleeping routine perti yung gubaan, no? Hadlok kay ko kay di ba mainang dita katulog kay hypertensive, diabetes, ang atong anak, mga thyroid daghan kayo, no? So ginay-hinay sa gastro. Okay na, wala na kay ang imong gikaon maurani. Muna imong imnon, tubig ra, tubig. Avoid caffeine, chocolates, tanan-tanan, mga soda.
tubig ra, mintras tanto. So, akong gituman, tubig ra. Karon kay, malipong mangyug ko gihapon. Ano man ni Dok? Ang akong dalunggan na ulian naman, naayo naman. Akong mata dili pod. Ano ni amin ni siya, Dok? Ano magana? Good. Anak, wala na to. Hangtod nga kaning amo ang kasambahay, siya nga, naunsa gudi ay kan ko. Sige na lagi kong kabuhi. So, mayroon siya nga, dali ra man na. Paluagi ka na nimong sinina. Ayaw pagpahugot diha. Hugot kini mo shorts. Kana kung maong ba. Hugot kay na. Biya akong guntingan. Kung naitabo, giguntingan niya diri sa kilid. Ang tanan akong shorts. Ang tanan akong, basta kay luag tanan, no? O diha-diha, nawala ang ako ang vertigo. Hantod karon wala na gyud ako balik na ako ang akong vertigo. Kay, ang giingon po diya sa doktor, nalimot siya giingon, avoid tight-fitting clothes. Kung doon na tayo acid reflux, no? So, ako na gining i-shoot tanan dire. Aron, dili na tamag ko ano. And then, mauto siya nga kanang nasulbad tong ako ang pag suka-suka kanang throwing up. Nasulbad ang akong unsay nga ani lipong, ang akong taghiyak sa kuntian medyo nasulbad na. Pero ang akong kabuhi wala gyud. Bisag galikay nako wala gyud. Muandar gyud siya. Muandar gyud siya bisag na okay man siya, ma-okay siya 2 weeks. Mubalik naman pod. Inom na po kog PPI for 2 weeks. Mubalik naman pod after 2 weeks. O walay PPI, mubalik man siya. Di karon hiingon ang doktor nga naunsa gud ka nga wala pa gyud ka mauli 15 anyos naman kang 15 anyos naman tingali kung ga-monitor nimo wala lagi doktor pa-ultrasound ra pa-ultrasound so mo to nagpa-ultrasound ko onya ang resulta doon ako'y gallstone no gallstone so ingon siya nga mo din ang imong kabuhi nga wala mauli agi sa gallstone. Usually, agi na sa gallstone or sa kidney stone. Mo po nang mukuan ang acid, no, muandar. Pero dili na nagpasabot nga, kung naa kay gallstone or kidney stone, muna nakapakabuhi. Lahi na siya, ang kabuhi is kabuhi, kanang mga stones is, lahi ko na siya. Pero, doon na siya in relation to the kidney or gallstones, kanang acid reflux. So, in short, pila may sugilanon, gioperahan ko. Wala na ko'y gallbladder karon. Okay ba lumugon sa nahitabo? Nawala ang ako ang acid reflux. Nawala ang akong kabuhi. No? Muna nanambok na ko, kabisag unsa naman akong kanon, pero gihinan ko sa gastro nga ayaw pagsalig. Kay kanang kabuhi, manaa kay gallstone o wala, mo develop gina siya, mutunga gina siya. So, gabantay pud ko. Dili kay ko ng mga fatty, mga oily tanan, mga unsa pa diha tinola ang ako ang gi-maintain og lawkoy, no? So karon wala na ko'y lipong, dili na ko mag-vomit, dili na ko wala na acid reflux, dili na ko mag-heartburn, wala na ang ako ang tampihak or sakit sa ulo, dili na mag-upload akong mata dayon. Ang ako tinnitus na normalize dayon. Mo kana, in short, naulian jud ko. So, looking back, ako bitang makuan nga, how I wish na kahibalo ko daan ato sa una, no? Dili unta mo abot sa aning panahon na, no? Pero ang gallstone, lahi man guna siya nga issue. Sa imo man po nang gikaon. So, mo develop ginang bato, diha, bato, hasta sa kidney. So, ako nang gi-practice karon nga mo inom gyud ko 2 liters of water per day, no? Aron ma-cleanse ang akong kidney. Dayon makuan po ang akong acid reflux. So, karon mo ni siya nga part 2 sa ako ang unsaon pagwagtang sa kabuhi ug lipong sulod sa 5 minutos. O kini karon siya kay part 2, ako ni siyang taytulan og unsaon pagwagtang sa kabuhi ug lipong sulod sa hamubo lamang nga panahon, no? So, mo na siya wa gyud nakuha gyud akong gallbladder, no? Ang akong gallbladder so September, October, November, December, January, February, March, April, May, June, July, August, 11 months ago, to God be the glory,
wala na gyud ko'y gibati nga maot-maot, no? Wala na ko'y gibati nga maot-maot hangtod ron. So, wala tayo kong sharing karon. Thank God, nasulbad ang ako ang lipong o kabuhi, no? So, muna karon siya. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw. I hope everybody is happy and healthy. And please remember, if the goings gets rough and tough, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, no? So, mao kana siya mga palangga, no? Unya, kapit lang yun. Hang on there, no? Kauban sa Ginoo kay iya ra gyud tang tultulan ug unsaon nga masulbad ang atong mga problema, ang atong mga kasakitan sa kinabuhi, ang atong physical nga disease, no? Physical. Kanira bang kabuhi, moabot ang mental, moabot ang psychological, mental, tanan, emotional. Kutas kay ni siya nga sakit, no? Kani nga acid reflux. So, bye for now, o hantod sa sunod, no? I hope makapaminaw mo ani aron makatabang sad ko maulian na pod mo sa inyong gibati, no? Bye bye, o have a good and godly day everyone, and please remember, Lou Amor cares a lot, no? Kining aton channel, LV Amor Cares. Please like, comment, subscribe. Salamat jud kaayo. Salamat kaayo, o have a good and godly day everyone.